Spider Kaka para sa mga kabingawan ninyo nga programa sa MOR. Kini ang Tingog Bisaya o itong silipon mga kamiga. Liliw na to kanina. Ipaagi lang ug lakbay, patid labay sa latang agamay, ang mga kahilayan nga milumay, kang dudong ug hinday, uyon niya sa tungod katawa, tan-awon taog may kalipay ba. Mga tukar na lisod na tayo makalimtan, no? Mga bisrak na mga tukar sa Tingog Bisaya. Ibuwagan ang boto kung saan itapuan na usang laga nagubad na ang ang boto kung saan itapuan imong ibaliwala ang pinopong pero maure ang ilang sulde go na managanda kaya na era-eru mama bisa ko sa kamanggagay kay bahaku ni alarira ang hamburgeru sa mumeru. Okay ba ako kamusta? Doon ay mga paborito, mga bisrak Bisaya ng mga kanta sa Tingog Bisaya. Labi na kini, labi na nagbuwag mo sa iyong uyab. Tungo sa SDQ, kay wala mo nagkita. Agoy, manamilit na by Storm Blue. Ang yaibang ang tanan kaliptan na. Sorry na, pasensya na kung ipahilang mantika. Honestly, I will tell you, di lang ikaw ang nasakitan. Panig ka mo't baliwala. Kung ang garbo nagpatunga ay kukadluka. Kung di dinasad ko. Programa sa MOR nga Tatak Original, Tatak Bisaya. Karong nurot na nagiyahay na lang og depensa na maligya ka ni ato. Karon surrender na wala na'y kapaingnan ang syabuni makabuang way kapalitan. Pasensya na, puro ko istorya, way konsensya. Kamong nagkamangs kawadon, uwa na mo'y paglaom. Kay daghan ming abusado sa posisyon. Tinudanay nga kung gisay-isay, mabatunan nyo lang ang kalipay. Sa adlaw nga ako mamatay, sa adlaw nga ako mamatay.